Maayong buntag, Ma'am Rubiriza Molina, ang school principal sa Vicente Chavez School, ma'am, no? Una sa tanan, ma'am, nagsugod na gyud ang balik eskwela 2024, no? Unang adlaw karon, no? Yes. July 29. So, ma'am, una sa tanan, kumusta man ang inyong preparation para ani nga balik eskwela 2024, ma'am? Okay ra kayo ang among preparation, no, the week before nag-start gid ang preparation during sa Brigada Eskwela, which is July 22 to 27 last week. So almost 100% ready na gid mi pag-start karon nga day sa opening of class. So sa iya po ta sa estudyante, ma'am, pila ka buk ang inyong estudyante nga enroll gyud karong school year? Yes, karon nga school year naapalay mga 2,600 ka mga bata, pero dili pa gid siya complete because as of the moment, as of today, daghan pa gid kaayo mga ginikanan nga nag-enroll pa sa ilang mga anak. No, naagi na usually ang mga nagi parents nga late na gid sila magpa-enroll sa ilang mga kabataan. So sa isgutanan, ma'am, nung late enrollees, magbrigada ba gihapon ni sila, ma'am? Yes, oo, naapay kanang area nga kay dapat required gid sila magbrigada after sila mag-enroll na area nga ilang brigadahan, then taganan sila og kanang confirmation slip nga nagbrigada gid sila. So dili ba ka makabalda, ma'am, sa pag-eskwela karon unang adlaw gyud sa klase ang mga late enrollees? Dili kay naagin accommodate na sila, dili sa mga advisor ang nag-accommodate ana nila is another teacher nga dito sa specific area sa covered court na nga dito sila pwede mag-enroll, dito sila pwede mag-enroll dito sa classroom kay makabaldag sila sa klase. So sa hisgutanan po, ma'am, no, sa inyong enrollment kay murag high-tech na inyong enrollment kay online na. Kumusta man po ang dagan, ma'am, sa maong paagi? Okay na gid kaayo ang online enrollment. Then ang teacher lang gid ana ang mag-facilitate sa pag-enroll nila online. Ma'am, pila na kakatuig nga si principal dani nga eskwelahan, ma'am? Mag 5 years na gid ko karon nga year. Oo. Apit na siguro kay bali. Ayan, ma'am, sa imong 5 years, unsa nga tuig ang adunay pinakadaghan nga enrollees? Usually range gina sila sa more than 3,000, nagambay lang sa medyo katong time sa pandemic. 2022, 23. Pero ana ra gid nga range 3,000 more or di na siya muubos sa 3,000. So saan po inyong mga kalihukan, ma'am, sa kaganina gid, no, sa wala pa nyo gipasulod ang mga estudyante sa ilang classroom? Kuan na siya, welcome din na namo sa dito sa gate, dito mi sa entrance gate, nag-welcome with our school nurse and other teachers. Dito mi nag-welcome sila. Then after sa flag raising, na introduction sa mga teachers, then kanang gamay nga kanang orientation sa ilang classroom, then nag-ato na sa ilang mga rooms. So ma'am, sa isgutanan butang nga seguridad, ma'am, no, sa mga estudyante, unsa po inyong pamaagi ni ma'am, ilabi na itong mga gagmayng bata kay highway ra ba gid ni siya, ma'am? Unsa yung pamaagi ani, ma'am, kung mahuman ni ilang klase? Activated pud ang atong mga DRRM members na din, naapod mi mga guard on duty nga nagpalibot na ay kanang mobile nga guard, ma-facilitate lagi ang safety sa mga bata, no, sa classroom, sa pagawas nila sa classroom, pag-ato nila sa entrance gate, napon mi back nga gate na ana sila yung mga guard on duty. So ang inyong kanay, ma'am, dili ninyo buhian jud ang bata kung wala gid ang mosundo sa ila? Yes, mao gid ang orientation sa mga teachers nga before nila after sa ilahang klase, i-ensure nila nga naana gyud ang mga parents or guardian nga magsundo sa mga bata. How about sa mga parents, ma'am, nga stay sulod sa campus? As of the moment karon nga day, gi-consider lang ginanamo sila sa kay ga-adjust pa mo gyud ang mga kabataan ang labi na kanang mga lower grades. Pero nagay panahon nga na area nga designated para sa ilaha lang guna dito sila magstay. Then naapo na sila yung mga kanang ID for visitors para ma-ensure ginamo nga naa ang security during sa classes. Ayan. So ma'am, basta aduna po kay mensahe sa publiko, ilabi na gyud pod sa mga ginikanan, no, nga wala pa na-enroll ilang mga bata. Yes, willing pa gid kayo mi mag-enroll karon nga week. Willing pa kayo mag-enroll sa ilahang mga kabataan para lang gyud magpa-eskwela lang gyud sila silang mga bata, no, kay kanang mo gina ang among kuan mission and vision nga tanan mga bata sa Villanueva
mag-eskwela gayud karon nga school year. Mhm. So, kuan po ta ma'am, sa suporta po ta sa LGU, kumusta man po ang suporta sa lokal nga panggamahanan sa Villanueva, ma'am? Ay, kuan kaayo ang support ka ng 100% gyud ang support sa Villanueva, LGU, pinangunahan sa among buutan, kaayo nga Mayor si Mayor Jenny Rosalioy Mendez. Tanan nga suporta ang gihatag sa among eskwela, o dili lang guys sa among eskwela, tanan nga eskwela sa Villanueva. In fact, karon nga school year, marag naami dawatonon man gani nga 18 ka television set para magamit sa kanang mga teachers gid para ma-facilitate gid nila ang learning sa mga bata. Yan. Thank you kaayo, ma'am. Thank you.